Ang tubong nining atong selebrasyon sa Kwaresma ug ang tanan natong mga kalihukan sa simbahan, apil na ning pagpamalit og slots, kining atong pagpanukod og balay, kini hasta ning pag-renovate sa atong simbahan, pagtukod dinhig mga facilities, pagtabang ana mga way gikaon, kining tanan, kining mga sugo sa simbahan, mga pagtulunan sa simbahan, pulos gyud ni siya paningkamot nga makasulod tag langit. Lingi ay mong tupad ingna, siguro na kang makasud og langit. Siguro na dili. Kinsa dinhi ang moingon, "Pader, siguro na kong makasud og langit"? Asa kamot? Oh, sara ka buok. Kamo ding uban, unsa may inyo? Hibaw na ko sa inyong isulti, Ginoo ray magbuot. Mao gina. Kana bitang magmisa kog patay, moingon dayon ko, "Kinirong atong gimisahan, hain ka niron sa langit o sa impierno?" "Ginoo lay magbuot, pader." Bisan ka nang sultiha nga Ginoo'y magbuot, di biya na sakto. Ngano man, gitudluan man gud ta sa Ginoo sa pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa mga apostoles, ug labaw sa tanan pinaagi ni Kristo. Gitudluan naman ta unsay makapalangit, unsay makapaimpierno. Diri lang sa unang pagbasa, ingon, "Pagbalaan kamo sama nga ako balaan." Oh, unsa man na? Unsa may makapabalaan? Matud pa diri. Tur ko ning basahon, bugo-bugo ra ba ning Bible. Oh, niya man ni sa Leviticus kapitulo 19, ayaw pangawat. Oh, karon sa atong nasod porting kinawatay. Ayaw pangawat. Wa magingon diri nga ayaw pangawat bisag piso. Basta ayaw pangawat. Pwede di na ang kawat piso. Pwede dili. Tubag. Piso ra man imong gikawat. Okay ra na. Dili oy, kay ang gisulti lagi ayaw pangawat. May sa mga politicians nato karon, pila ka buok nila ang nagtuman aning ayaw pangawat? Pila ka buok? Ah, tanaw-tanawa lang. Ayaw ka mo paglimbungay, pagbinakakay. Kinsa may mga matinud-anon kay diha naay transparency ug accountability sa ato mga naglingkod ron og katong nangambisyon pang molingkod kay 2028, wala ni claymore naman ni ron, kay labi na ni declare na si VP Sara nga mo dagan pagka presidente. Wa na ang focus karon sa mga politicians ang 2028 na. Ang tanan nilang buhaton karon para nas 2028. Oh, pila pa ka tuig? Duha. Oh, pero ang hunahuna na nila, pila ra man ang tuig mo labay ra man na. Pero pila man nila ang tinuod yung wa mangawat, wa maglinimbungay? Ari na lang ta sunod. Ayaw paghimo og dili matarong nga paghukom. Kana bang hukman na nimo ang tao sumala sa imong gustong ihukom niya. Ako magkatawa man gyud ko ana, ako gining balik-balikon kanang impeachment. Duha man kabuk impeachment ni sod karon. Ang impeachment para sa presidente ug ang impeachment para sa vice presidente. Di na lang ta maghisgot atong last year. Karon lang. Pagsod gyud sa impeachment against sa presidente nga nag-accuse niya og kanang sa titawag na abuse sa public trust ba na, unsa to nang kuana, betrayal of public trust, tungod kay wa siya kapugong, wa siya ka check sa mga trillions nga nawa nato sa atong panudlanan, kay siya goy pangulo, siya gi accountable ana tanan. Kausa ra gi wagtang sa Congress. Ingon dayon sila, no, sa man to? Substantial ground. Ila dayong gi dismissed. Namakpak pa sila. Pag ingon, dismissed, namakpak. Pasabot, lipay kay sila nga wa di ay kaso ang presidente, pero naay nawa na tong mga trillions. Trillions. Nya ikay presidente, pares nako ba? Moingon ron ang usa ka taon niyo dinhi, kanang mga millions nga nisod sa Compostela, hain mo na padong. Nya moingon dayon ang obispo, i-impeach na si Father Siano. Nya hearing dayon. Unsa may buhaton? Tan-aw na nga atong accounting records, kompleto man na. Hain padong ang kining mga millions nga nisod nato. Ana unta to. Pero mudritso lang dayog ingon ang pananglitan kamo mo'y mo accuse nako nga ipa-impeach ko. Nya mudritso dayog ingon ang obispo, dismiss. Nya mamakpak din mga pare, moingon dayon mo animal mga parian. May magwa mi kibaw. Oh, kanang iyang pabahay, naa ni barog balay. Kanang iyang siging solicit diha kay para i-renovate aning simbahan, na renovate di ay. Ana ba? I-verify na to. Moingon sa ta, kana dayng flood control. Naa day flood control, siya man to'y gasulti nga 5,500. Naa day flood control, kasagaran ghost man, kasagaran substandard man, nangalusno na gi karon. Unya di di siya accountable ana nga siya may nanghambog. Kadto dayng iyang pabahay nga tag 1 million kabalay kada tuig. Karon pila man kabalay ang natukod. Hapit naman matapos iyang termino. Natukod itong 6 million kabalay para sa mga homeless. Nya gabudget ra ba to ato? Mao ba itong giingon ni Sir Ted Failon og tinuod to, di na lang ta mo check. Ganahan mong mo check. Pangutan alas Ted Failon, nabati man to nako niya. Nag-release og 3.3 3.6 trillion para sa DepEd. Ang number one ato, pagtukod og mga classrooms kay shortage tag 165 ba na thousand ka classrooms. Unya ang natukod atong 2025, 22 ra ka classrooms, dili di siya accountable ana nya na-release ang 3.6 trillion. Kumusta ang atong Congress? Maayo ba silang manghukom? Mo na, basin ba dili na tabalaan kay pataka na lang tag hukom. Unya karon ang 125 million nga sa vice presidente, ilag yung ipa-impeach tungod anang 125 million. Ang mga 4 trillions more or less nga nawa, dili accountable ang Congress nga maoy tigbantay, ang Senate sila'y tigbantay, dili sila accountable, sila pa'y mo pa-impeach. Unya ang Congress noon kaayo nga mga corrupt, the most corrupt department, mao na ila karong tawag. Unsa to'y tawag na na crooks, crocodile. Kumusta ang atong pagpanghukom? I-check nato. Mao na bisag kita din higod. Kumusta man atong pagpanghukom? Ani ingon mga diri ayaw panumbalay aron manglibak. Og unsa may bottom line niining tanan mga igsoon? Unsa may bottom line? Niingon si Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nga rinako. Unya kay ako may muhukom ninyo inig final nga paghukom, anha ra nako diha ibase. Mao na ang atong ebanghelyo naghisgot, gigutom ko, giuhaw ko, hubo ko, wa ko'y balay, nagmasakiton ko, nabilanggo ko. Mao ni ang mga labing ubos nga tao. Mao ni ang mga sitwasyon nga labing ubos. Ilinga imong tupad. Ingna mopadayon kag kana mga way balay. Ingna, ingna ba? Ingna. Daghan marong way balay. Wa para ba na matukuring padersyano? Imong gipadayon sa inyo? Ana. Labing ubos. Atong i-check. Giingon pa gyud diri, ayaw panimalos. No? Kani bitang batasan sa atong gobyerno, niya sa na sa simbahan baya. Bahala nagmasuko mo namo, pero real talk lang ta. Kanang batasan sa gobyerno nga mga opisyal inig humas eleksyon kon ang nidaog gani mao ning mga tawhana ang nidaog. Ang una ginilang buhaton, papahawaon ang tanang naglingkod sa opisina nga mga tao sa unang Katong una ilang gipulihan ba? Dinhi simbahan mao gyapon inig abot sa bag-ong pari, papahawaon kinang tanan nga nagtrabaho sa simbahan. Kasagaran ba? Unya, unsaon nimo pagpakaon ang gigutom, ang giuhaw, nga ang ilang pagkaon diha man nila gikuha ang opisinaha, imo namang gitaktak? Di ba? Why continuity ba? Sa gobyerno, why tenure of office? Kana bang atong gitawag bag security of tenure? Wa dinhi simbahan mao gyapon, kamong nagalagad sa simbahan ug mailisan ko dinhi, tak-tak yung mong tanan tingali. Ah, mga 40 man ni kapin atong mga tao ron dinhi. Kana gi-take note na nako. Mao nang pagka-assign nako, bisan asa ko ma-assign, wa gyud ko'y gitaktak. Assign ko og Kapa, katong Cebu Archdiocesan Prison Apostolate. Akong gi-absorb ang tanan, gipun-an pa. Wa ko magkuhag akong mga tao. Sila nga naa diha. Ah, gawas lang atong nangamatay, wa na nako gi-employ, patay naman to. Pag-abot sa nako sa San Vicente, Liloan, ang naabutan nako dito, mga upat man tingali ito, lima ba to sila kabuok. Nang resign dayon. Kay gada man sad kog mga 6 kabuok. Ingon din sila, "Resign mi, pader." Na naman kay mga tao. Nako, wa man ko maingong resign mo. Idugang ni nako ninyo. O di upat sila, 6 akong gidadi, napuo na. Punaan pa gid nako 16, nahimong 26. Nakaroon sa pag-anhin ako dinhi, ningkuyog man sang pila nakabuk ningkuyog? 24, hindi ko kabuk, 23 ba? Ang nikuyog. Manya kay niya man sa dinhi mga pila to sila kabuk dinhi, mga uno, lima, ano po? Oh, mga napo. May kayong taktakot. Ah, gipon anasad nako. Ah, karon 40 na ni kapin ang gakuyog-kuyog nako. Hurot atong kolekta. Pero sagdi lang, napakaon man sang gigotom. Oh, di ba? Napainom ang giuhaw. Nyag naa sila'y sakit, natagaan sad og tambal. Nya, nakatukod-tukod sa ilang mga balay. O di sa ato pa atong nabalayan ang way balay. Ana. O garita sa atong national level, si isa mga presidentiha nga nilingkod sa Pilipinas nga wa manaktak sa ilang kontra. Hinoon, mamao man gid sila kinaiya, pero sa ako lang nahinumduman si Pinoy, atong anhing President Pinoy, paglingkod niya, napriso dayos Gloria. Gloria ba si Makapagal Arroyo, napriso niya, na-impeach man tingin ito si Corona, Chief Justice. Oh, inana, nasa to siya impeachment, nasa to siya pangpriso. Sa iya, sa dinagko lang ni ba? Dinagko. Niya paglingkod sang Cory Aquino, napriso sad si Marcos Senior, na exile dito sa Hawaii, wa gyud papulia. Hangtod namatay dito, wa gyud gipalubong hangtod tong gasunod nga mga sige na na, mga presidente, wa gyud gipalubong ang patayng lawas ni Marcos Senior. Nya sige silang singgit dias kalsada, "Never again, never again." Di ba? Paglingkod ni President Duterte, wa niya gipapriso sa Pinoy. Gipapriso di ay. Wa niya pangitaig paagi ba nga mapriso. Na man gina sila paagi. Niya iyang gipalubong ang lawas ni President Marcos Senior nga dugay na kaayong gihaya. Moto'y kinatas-an tingaling haya nga nahitabo sa kalibutan. Nagibutang ra gyud balay. Nalubong gyud sa libingan ng mga bayani. Ana. Ang iyang vice presidente ni President Duterte, kinsa to si Vice President Leni Robredo, sige to siya paghot, sigig saway, sigig saway, sigig saway, moadto pag gawas nasod, sigig saway. Doon na nagyoy ni propose, naman na sa social media, doon na nagyoy ni propose nga pailan og impeachment si Leni Robredo. Pero gi-announce gyud ni President Duterte ay naghilabti ang vice presidente kay elected na by the people. Sagdahi lang na siya. Di ko gusto anang impeachment. Iya yung gisupak. Siya mismo mo ining declare nga ayaw na ninyo ipadayon ang impeachment. Ambot og buutan ba na si Digong? Paglingkod ni Bongbong Marcos, nagpartner pa gid siya sa mga Duterte katong ilang unit team. Paglingkod niya, ang sa may nahitabo? Impeach dayon ang vice presidente sa Congress. Priso dayon ang former president Rodrigo Duterte. Tuwa pa ron dito. Karon man ito ang iyang ugma ba to, ang iyang proclamation anang iyang kaso. Priso dayon, kutob sa musultig bati, priso dayon. Ana. Nakaron kinsa ka niining ato karon mga grupo Marcos, Duterte, Pinklawan ang naningkamot pagtuman sa mga sugo ni Kristong nag-ingon, atiman na gyud ang labing ubos nimong katawhan. Ato ginang pamalandungan kita sa dinhi kanang atong slat-slat, ningkamot ta pag-renovate sa atong simbahan, labi na gining atong pabahay. So mo na ni atong update sa atong mga slots. Hinay ra ba kay halin? Ang atong grace niabot nag 177,876 ka slots atong halin, napay 522,124 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,326 na ang atong nadawat nga challenges. Ang atong PPSC Part 2 para ni sa atong pag-construct sa Bell Tower, Adoration Chapel o sa katong atong dako diring activity center nga covered, 1,791 pa intawon ang atong halin. Napay 128,209 ka slots available, tag 100 pesos per slot. Ang atong target ani, hutdon tanig palit by May 31, on or before May 31. Kaya dili? Bantay mo. Mo ni atong target. O niya, ang atong DPR niabot nag 77 kabalay ang atong makonstruct. Sige patagdawat tag 100 pesos per slot. So pakpaka nato ang namalit natong slots. Praise the Lord. Unsaon to pagpalit og slot? Una, pwede ninyong ibut, ipadal, remit diha sa atong opisina o diha sa mga lamisas gawas na may galingkod-lingkod diha, paresibuhi lang. Pwede sad sa atong bank accounts, kining niya sa atong screen. Ayaw lang paggamit og bank accounts nga wa dinhi sa atong screen karon. O niya, pwede sad sa atong GCash, kini gyapong niya sa atong screen, or inyong ikwarta padala, kini gyapong mga ngalan nga niya sa atong screen mao'y padalhi. Pero ako inyong padalhan sa GCash, dili na pwede karon kay puno na. O niya, ang kwarta padala sad ayaw lagi iagi sa Western Union, basta ako ngan kay dili nako na na maklaim. Kining tanan natong paningkamot, mga igsuon, para ni sa labing ubos. Ang atong simbahan karon, ang atong parokya, tawgon natog labing ubos kay wa pa mahuman ang iyang bell tower, wa pa siya adoration chapel. Mahug siya labing ubos. Ang ato bang simbahan ba, ang atong community, wa sad siya activity center nga adto ta makagather nga dili ta madisturbo sa uwan o sa init. Mo na maningkamot ta nga ma-address nato. Mahug sa nagmurag shelter. No? Anong mura mamog ng aluya?